Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Hangyoon ko ang langit. May nanawag na usab sa iyong cellphone. May naa sa lamisa. Wa siya makamata. Ako lilion. Oh. Melody? Shit! Ang iya din kapit. Karon ta. Ako'y mo tumagay mo. Tanawang ta kung malipay ka ba sa akong buhaton. Mahal? Armando, kana, sige pa. Gimingaw na ko, anak. Kalain sa kong napati. Da, get off lagi. Milayog si Armando. Ibalik ko ang yan cellphone sa iyang kibutangan. Tanaw ta kung dili ba mo mag-away sa sunod iyong panakita. Law na gabi eh. O wag yun gihapon siya manawag na ako. Mato niya kagadiha nga may mahinungdanan siyang gibuhat sa opisina. Pero ang iya ding asawang iyang gikauban. Nga na bang malain man ko kung mag-upan sila. Magtiayon paghapon sila og angay kung musabot niya ng napita. Pero gisakitan ko sa kong nabati. Milakaw nas melody pengon sa eskwelahan. Ako na lang usa din hi. Kini kay makapatuyang ko sa kumbuhaton. Kanindot pwede nimpuyan. Nindot kang iyang mga butang. Dako kay TV. Murarag anak akong TV na palit. Kunya, duha ang pultahan sa ilang ref. Nindot pa kay kusina. Kunya, may TV sa dito. Hasta sa kwarto. Di aircon pa. Ay, muna akong ganahang kinabuhi. Musa di na akong pulis amo. Anhe na ko mo po yan. Sa may akong kanon og una ini ha. May bugnaw mansanas. May piras. Kunya na pagi grapes. Ala. Ni asay strawberry ay skilid ay ganahan ko ining tanan. Ay mukaon ko ining tanan. Bahala nga na ang akong tiyan nga musalad. Si Armando. Hello, mahal. Mapagipagkunong na ako. Paingon ako musod sa eskwelahan. Ikaw, nakakaon ka na? Ang imong vitamins ayaw kalimot. Sige. Paabutan ta kaon niya din eh. Sige, bye. Kuhaon ko na ko niya unya. Kalimtan ko nga kung nabati kagabi eh. Kalimtan ko ka to. Musod na ko sa eskwelahan. Nga naman eh. Kalit man lang og kalain ang akong kabuhi. Kasukaon man ko. Tungod tingali ni kayo ako'y tarong pahuway. Huwag sa'yo pa kung may mata. Musod na ko sa gate.
Bisod na si Melody sa eskwelahan. Mabiyar ako gikan din eh. Igo nang nakita ko na siya. Shit. Wa lagi ko magkasabot. Ganong lahi ang giligtas sa kunahuna o kasing-kasing. Gusto ko siyang pasakitan. Pero nganong malipay magkukumakita ko siya. Lain na pati ako kalipay. Bisig malantaw ko lang siya gikadin sa layo. No. Dili may mo mahog ako pagpati nga to niya. Dili mahimo. Si Jenny. Adol ko si Jenny. Ibubo ko talaga kung pagtagal nga to niya. Wait! Ako ka. Eric, sakitan ko, anak! Oh. Gitukmod ko ni mo. I understand. You miss me. Pero, harass na kayo ka, ha? Kisakitan ako sa imong gibuhat. Will you slow down a bit? Relax, di, ha? Ako'y dani mo. Hey, I said relax. Pero wag ko maingon nga ayaw pag-react. Huwag ka magkanay sa akong gibuhat. Sige pa. Sige pa. Oh, darling. You are so hot. Mupahuay sa kong kadiyot for another round later. Wala siya masayod. Nga dili siya akong ginuna. Samtang naglipay mi sa kama ka kanina. Kundili, si Melody. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!